Ang pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Unya mingon si Jesus ngadto sa nagdapit kaniya. Kung ikaw magkumbira, ayaw dapita ang imong mga higala, o ang imong mga isuon, o ang imong mga paryente, o ang mga dato. Mo'y imong dapiton, o mga silingan. Kay sila, mubalos pagdapit kanimo. O sa ingon ana, ikaw, hibaslan sa imong gibuhat. Kung magkumbira ka, mo'y dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang, o ang mga buta. O mabulahan ka, kay dili man sila makabalos kanimo. Baslan ka na sa Dios, inikabanhaw sa mga mataron. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw o Kristo, sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Bago pa lang yun nato nabati ang Ebanghelyo karong adlaw. Adlawng Lunes, katapusan nga pitsa og adlaw sa buwan sa Oktubre. Oktubre 31, 2022. Og bago pa lang yun nato nabati ang Daily Gospel. Lalay ngadto sa mga anak, ang anak mo sukol ng ginikanan, ang ginikanan mo sukol ng anak, ngadto sa mga silingan, ngadto sa mga umagal ug gangan. Wamit niya magay, kung magkatinabangay, magkalunay, magkagmay, o unya magpasalod pagkaninot sa matag panimalay sa tibuok kalibutan. Mubalik ko Ginoo kung may tabo ka na sa tanan, mubalik Ginoo ka pagkaninot sa taong nga nagpuyo malinawon. May maya ang Dios. Apan nakita man sa Dios ang itabo sa kalibutan karon nga maayong pagkabahin-bahin. Usa man pagkamalinawon sa kalibutan nga gubat dito, gubat diri, sukol dito, sukol diri. Amo tag presidente di magkahuy-huy, mag-iya-iya. Maghuyoy kay ang usa sa mga labaw sa kung magkausa ang tanan, magkausa. Apan usa pag-iusa nga nabahin man. Doon naman libak dito, libak diri, kawat dito, kawat diri, tudlog sayop, sayop, tudlog sayop, patay dito, patay diri. Ingon na lang kalibutan, nga naman, gituduan magsayop, bakak. Apan kung magtinampangay ang tao, magkaluanay ang tao, unya na Ginoo matag panimalay, musangpit nga Ginoo, pagkanino tigpay ang kalinaw, makita gyud sa panimalay kung dunay Ginoo. Sa imong trabuhan, kung dunay Ginoo, ang gikan sa labaw kadto sa ubos, kung na Ginoo magpataliwala, magpatunga, pagkamalinawon sa opisina, pagkamalinawon sa trabuhan, kaya na may Ginoo. Magtinambangay gayon ang matag empleyado, magtinampangan ang ilang employer, o yung employer, mutabang sa mga empleyado, magtinambangay. Mo ka na magtinambangay, karong adlaw, sugod karong adlaw, magtinambangay, kanindot unta, aron maangko na to ang panagdait ang kalinaw sud sa panimalay. Kung magtinambangay, ayo pagsiguro imong ulingon, ay paghimog, para sa imong kayuhan lamang, kung dili alang sa uman, muhatag ka sa uban, sa imong time, talent, treasure, dili ka maghilakog, kay supak na paghimo na magpanaot, pagsupak na, muna kita og maot, nagpakaaron ingnon, misupak ka, gibiyaan imong tinuod, misupak ka. Ang tinuod, tiyaw mo na, pila ka taon na bilin karon, pila ang misulti sa tinuod, mibuhat sa tinuod, mitabang sa tinuod, pila naman ang nakakita, ang nakabati. Juta rin kayo, kay musulti ka tinuod, bubuhat ka tinuod, unya, malikon ka, iniglikon mo, kay naman ka Ginoo, iniglikon mo, mumature ka na, mahingpit. Kay, ang tao nga way Ginoo, musalik way sa hingpit, mubiya sa hingpit, manaway dito, panaot dito, marites dito, marisol dito, pangangkon dito, sige angkon ba? Pangangkon, butang, pangangkon, may yuta, si pangangkon, may Ginoo. Apan kung dunay Ginoo ang matag tao, matag panimalay, matag buhatan, matag nasod, matag barangay, kung dunay Ginoo, pagkanindot sa matag panimalay, sa matag buhatan, matag tramuan, matag lungsod, matag baryo, matag nasod, pagkanindot. Kung magtinabagay ang tao, mao ka na ang hitabo. Karon, pinaagi sa atong Ebanghelyo. Ebanghelyo karon, o saman, kung ikaw magkumbira, ay paghinakog, panghatag, unya ay napito ito, bubawas ni mo nga, katong bubawas ni mo, mangyatagon ito. Katong mangyatagon na to, katong
mubaws, ayaw, ang dili makabawas nimo, mo imong tabangan. Ay, tabangan ka nung madato na, tabangan mo dato nga, patuyang lagi ang gibati. Ang imong tabangan, ikaw tao, kung doon na Ginoo, imong tabangan katong magpatabang. Tao magpatabang, apan kung dili magpatabang, mo biya, mo sa likway, manaot, magukom, magsipan libag, nibiya man. Apan kung nakakita ka, mutabang ka sa imong isig katawo. Kung iligtan-aw nimo sa imong asawa, imong bana, imo ka ng isig katawo, imong tabangan. Dong, kung sa may akumuaton, day, kung sa may buhaton sa bana, anak, musulti, ano na communication? Kung why communication, ano na gap? Importante ang panagsulti, alay pagtinabangay. Kung mutabang ang matang usap, pagkanilot sa communication, mutabang ngayon. Apan nga nga, nibiya mag-ubal, misalikway man, nangita og kwarta, si pangita kwarta, kung ang Ginoo'y imong pangitaon, ang tanan ihatag sa Ginoo, diya kanimo, kung ikaw ba na asawa, kung ang Ginoo makita nimo sa imong bana, sa imong asawa, sa imong anak, makita nimo, in the eyes of faith, makita, malikon, pinagi sa gugma. Kay kung wa kay gugma sa imong bana, imong asawa, wa kay gugma, di malikon, dili mahimpit, dili mo mature. Muna nga, sa kalibutan, magkumbira gani, mag-adlaw, mag-birthday, mag-fiesta, nya, mudapit, katong magkabaos, katong di ka magkabaos, katong mapiang, magbakol, mga buta, mga bugi, kung sabot mo sa buta na, katong dili ba makabaos siya, kadang mutabang yun, mutabang sa isig katao, maluoy sa isig katao, mao ka na ang mga tao, mga buta, mga bugi, mga bakol, nga mutabang maluoy, may gugma sing ayaw ng mga tao nga imong lapiton nga, way kaluoy, niya magsipan libak, panaot, hastang tag-iya sa balay, dauton, di bakol, maniid, maniid, paniid, di bakol. Unya, musamot. Unya, kung maluoy ka, may gugma ka, katong mga tao nga, angay kaluyan, higugmaon, kinsa man, ang mga tao nga musabot, mudawat, mutuo, mulig-on ang pagtuo sa himpit, in the eyes of faith, munay, ang katong mga usaman, mga libakira, imo na isig katao, imo iyampo, ayaw patya, ay libak ka, kay imo ka nang isig katao, ang nanlibak nimo, imo ka nang isig katao, ang nanaot nimo, kung apan, ang Ginoo mibaw, inigbiya sa himpit, ang Ginoo mibaw, kung asa sila mga dapitan, kay mibiya naman, di mo mutuo, o isig katao, mupatay naman, muhukom naman, ang isig katao, gipuyan sa Ginoo, kinsa man ginuha, Diyos Amahan, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo, di gyud makita hangtod sa kanturan, o makita in the person of the Blessed Virgin Mother Mary. Kay tao man siya. Apan, nagtuman man, kung unsay kabubuton sa Ginoo, nagtuman man, munang di magpakita ang mga birhen, kay mabulingon man siya, di magpakita, unya siya magpakita sa mga tao, kung malimtiw, mahimpit, di muliyon. Apan ganun nagpakita man siya sa mga inosente. Apan ganong Ginoo mitipon man sa mga kasala, sadang ang pulong nagpakatao, mitipon man. Kay Ginoo man, ang Ginoo mapinugganon, ligo naman, ni mature naman, mapinugganon, mupugong, muna mutipon sa mga kasala, munang ikaw evangelizer, ikaw mituo, miligo na, ngadto ka sa mga sugalan, ngadto sa, likon ka na, ngadto sa diskuhan, baylian, ngadto sa babae nga hubo-hubo, kinantahay, musagol ka, kung likon ka na, iniglikon imo kada usa imo sultihan sa tinuod, buhaton nya mukanta kag tinuod, usa mo katahon kanta nga adunay Ginoo, ang mga santos, adunay nya usa man sa pagkabig, musod kag mga kalingawan, mga diskuhan, apan uban kuso kay mamantay nga ngano adto makasa ka, sige lang makasa ang tao, makasa yung tao man, apan kung likon ka na, hingpit ka na, huli ka na, sud unya kabiga ang matag usa, ayaw dagana. Kung dagan, maminaw nimo, apan kabiga, muna importante nga adunay seminar, maminaw ang kadaghanan, seminar ba? Apan kung dili maminaw ka ng usa-usa, individual, sultihan sa tinuod, buhatan sa tinuod, muna ka, unya, manakod man na, kung matakdan ang imong sultihan, nga nisulti ka, ni buhat, ni alaga, ng hatag sa tinuod, maliwat na, muhatag sa ilang panahon, ng time, mahatag, maluyon, makakita na ang ilang isig katao gipuy-an sa labawng makagagahom, ang mabuhat sa langit ug sa yuta, magbubuhat sa tanang makita ug dili makita, mutuo na. Apan kun wa kay pagtuo, bisag kinsa hala hasmag. Kun wa kay pagtuo, apan kun likon ka, bisag kinsa hasmag, kun likon ka, apan kun huyang ka, makabi ka, mula kadaghanan magkuyog kag mga mahuyang kag yun, magkuyog kag mga lakinon, malakinon kag yun.
Muna nga sa atong pagkasulti, kung magkuy-kuyo kag mga bayot, mabayot ka. Ug tumboy, matumboy ka. Apan nganong naghimog balaod ang kalibutan karon nga ang lalaki gusto ng lalaki. Muna gituduan sa iyo, maghimog ka ni balaod ka nang matinud-anon. Magtinabangay ang matag konsihal, matag barangay, matag mayor, matag senador, magtinabangay dili kay mag-iya-iyaw palusot. Mag-iya-iya ba? Unya alang sa uban makahimo-himo senador kang pulisman, alang sa uban, alang sa katawan, alang sa mga publiko aron makasabot. Ay pagkaroon diha, may kamusulti, may kamot hinapon, in English, Tinagalog, Bisaya, may kamusulti. Unya, di ka mo tabang, may lang kasulti, may lang tambag, may lang sa tudlo, apan di ka magpatudlo, di magkapatambag. Munang giingon nga, di mo tabang sa iyong isig kaingon. Apan kung mutabang ka sa imong isig kaingon, kung mutabang kag bana, mutabang kag asawa, mutabang kag anak, mutabang kag silingan, mutabang kag imong isig katawo, pagkanindot sa kalibutan, pagkamalinaon. Mutabang ba? O katong di mapatabang katong mo hingpit mo biya, ang Ginoo itugyan sa Ginoo nga. Bisag ay pagsulinir, padayon yun, padayon paghatag, padayon pagampo, pagpadayon sa pagsulti sa tinuod. Munang padayon gayon og seminar, padayon og pagsangyaw sa pulong, padayon way hunong-hunong. Apan kung muhunong ka, muling ag huwag tuo, inigling mo, kalimutan man, gupon ka yun. Kisa mo ba, ang panuway, gitugot man sa Ginoo ng panuway, siya man naghimo sa tanang makita o di makita, di mo nakita ang panuway. Muhimo mo patuo sa, muhimo siya mga butang, apan kung likon ka, kung doon kay pagtuo sa Ginoo, nga ikaw ipuyan sa Ginoo, wa may, kung likon ka ba, wa ang ginautan nga, musagol rin mo. Apan, gisagulan naman kag imong, sa iyong pagkatao, lawas o kalag, di ka makabalo kung lawas lang, gibutangan ka kalag, muna'y kabubuton sa Ginoo. Nga naman, kay ang Ginoo naghimog tao, nga buot gigap mo balik ang kalag. Tagi ka sa tao, ang kalag makasud gayon. Muna ang pagbuot sa Ginoo, muna ang tuyo, muna ang plano, nga naghimo ang Ginoo tao, aron malangit, dili aron impierno. Naghimo siyang tao aron impierno. Ang gihimo sa gumikan sa kaayo sa Ginoo, naghimog tao, kinabuhi, aron mubalik sa paglaom, mubalik sa pagtuo, mubalik inikalig-on na sa pagtuo, inikalig-on sa kugma, inikalig-on sa Ginoo. Maliwat ka sa mga birhin, linig-unay ba? Ang unang pulong, linig-unay. Ang unang pulong, nagkapalig-on ba kaninyo ang inyong kinabuhi diha kang Kristo? Kay sagrado man ang tao. Ang tao nga sagrado adunay kalag. Tuog yun nga ang tao dunay kalag. Munang dunay adlaw sa minatay, adlaw sa mga santos, Nobyembre 1 og 2. Karon katapusan na ron ng pitsa adlaw sa Oktubre, nya ugma 1, 2, Nobyembre naman, munang ugma ang gitawag All Saints Day, ang nakasud sa gingharian sa langit. Munang tanang mga santos, mga martires, ni naghingpit, way buling, nakasud naman, hingpit, munang All Saints Day, ugma adlaw. Unya pagkados, All Souls Day, munang giingong kalag-kalag. Apan ang kalibutan karon, nabali naman, mudagkot karon, maghaladhala naman, magkalag-kalag naman. At yung probinsya, musod ng probinsya, magkalag-kalag, magbutang og pagkaon sa altar, sa lamisa, magkalag-kalag naman. Iya ugma ang kalag-kalag. Karon pagka Nobyembre 1 All Saints Day, pagka Nobyembre 2 ang All Souls Day, muna ang kalag-kalag. Ug karong adlaw, Oktubre 31, 2022, katapusan nga adlaw sa buwan sa Rosario. Mag-Rosario ka matag adlaw. Apan ang uban, di mo Rosario, di mo tuo. Apan kung mutuo ka, dili kay Oktubre lang. Oktubre, tanang adlaw hangtod sa imong kawatayon. Padayon gayon. Padayon pagsangyaw, padayon pagsimba, padayon pagrosaryo, padayon pagsulti sa tinuod. Padayon ako ikaw mahingpit. Kung mahingpit ka, kung mahuli ka, makasud ka sa gingharian sa langit. Kay ang gingharian sa langit mo ang gitawag og kinabuhing way katapusan. Di ka mamatay, walay problema, walay kasakit, walay pag-antos. Kung ikaw magpugong ng kalibutan, mapiluganon ka, mapailubon ka, mapausanon ka, unya di ka magbuling-buling sa imong lawas, magmahingpit ka, maghuli ka, makasuot ka sa gingharian sa langit. Amen. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karulo sa gihapon, hangtod sa kangturan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang salamat.